Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Serbong. Niya sila si Chuna o ang iyang anak. Iya si Miss Atina Morgillion Wardraway ay. Yay ka. Yay ka, Jo. Yay. Welcome, Miss Athena, my private secretary. Thank you, sir. Labihan ba yung nakatutok ni Bong kang Athena? Oh, come on. Sit down, Athena. Dali. Yes, sir. Sige, likod na yan. Walang gani ni tagad si Bong nako. Likod yan. Antay mo tayo. Bong, magawas na lang ko. Oh, unsa? Ari na lang ko sa gawas. No. Lingkod. Ay, salamat. Ayaw pang luod na eh. Ha? No. Waoy. Anong maluod man ko? Ba ang snacks, ang juice, ang sandwiches, burger? Yes, sir. Na, here we come. Ayaw na lang kaayo palabi og tagad, Bong. Ayaw na. No. Kinahanglan nga tagdong yun mong maayo. Kay special mo na ko mga bisita. Hala, bisita day ni sir. Dili di ay trabahante. Miss Athena, ayaw lang pag-share na ako. Di ba, ang giingon ni mo ni Chuna nga titubong na lang. Ayaw lang, sir. Ikaw gud akong boss. Mag-surrogate ko. Okay, it's up to you. Bong, kano sa din siya magsugod sa iyang trabaho? Right now, Oh, mao ba? Unsay akong trabaho, sir? as private secretary, ikaw ang muhimo sa paperworks. Okay. Then, ikaw ang mo-arrange sa akong schedules. Okay, sir. Okay, dali. Itudlo ko kanimo ang imong office. Sige, sir. Makakuyog ko, Bong? Oh, why not? Dali. Sunod mo na ako. Okay, come in. Thank you, sir. Oh, dako man di kay ning moong office. Karon pa ko makakita ini. Oh, lahi na yung opisina, Chun. Mm. Mao na ang imong cubicle, Miss Athena. Yes, sir. Dako ang imong table. Sa kilid na ay cabinet. Okay, come here. Oh. Naanay computer, brand new. Naay laptop. Okay. And may tablet ka pa. Daghan na gud anak, Bong. Oh, gikinahanglan ka na. Especially kung may mga meetings kami sa gawas. Okay, sir. Na kay hot and cold water dispenser o naay mo ref. Kompleto, ha? Of course. Tuna, para convenient yun si Athena sa iyang trabaho. Importante kay na, naay pantry. In case nga mukaon ka na table o naay mga likuranan. Aha, nindot no? Naay restroom. And at the same time, naay bathroom. Yamat ra good. Tarawa, Tuna. Wow. Naagi tinuod mo. Nindot pa jud kay suwid. Napay jacuzzi. Napay shower. Kung sa pinakita ni mo. Mura manig hotel, uy. Naay shampoo, sabon, toothpaste, toothbrush, o naasay toalya.
Ako gikumpleto para way ikareklamo ang imong anak, Chuna. Nindot, salamat, Bong. Unsay tan-aw mo, Miss Atina? Komportable ka ba sa imong nakita? Okay kaayo, sir. Ang imong office, Bong. The next door, mao na ang akong office. Ah, Atina, kamao ka ba nga mo drive? Makamao na siyang motor, pero 4 wheels, murag, dili pa. Oh, kinahanglan nga magkamao ka mo drive. Kihatagan ko ikaw og service car, Atina. Sir, Sure ka, Bong? Kano sa amang ko na makak, Chuna? Kung sa akong isulti, ako ka na buhaton. thank you, sir. Okay, and your starting salary is 70,000 per month. Oh, thank you. Thank you kayo, sir. Complete benefits. Wow! Thank you, gid kaayo, sir. Basta magbinutan ka lang. Ado na kay daghang benefits nga ako uning mahatag. Sir, ready na snacks. Okay, yes, ba? Oh. Okay, padayon ka mo sa pag-snacks kay doon na lang ko'y laing bisita. Balik ko na lang muna. Ha, Chuna? Yes, Bong. Excuse me. Okay. Oh, Athena, ansa man? Kontento ka? Yes, nay. Kontento kaayo. Maayo man ay kayong tao si Sir Bong, no? Yes! Og dili ko gusto nga imong abusaran, ha? Nay, unsibot mong ipasabot. Ayaw pa himusli ang iyang kaayo. Nay, Tumatig na yung makasugod sa Atina karon, sir. Yes, ba? So good na yun. Okay, good. Nga daw ba nang ka man? Gusto lang ko may baho, sir. Sus, ito taramang pataas, ano? Yes, ba? Tanaw na ko naman kaniya. Mura kag rugby, imong mga mata. Tuwa ka tutok sa dugan ni Atina. Oh. Imura ka na huna-huna, ba? Dili, boss. Sir, gani si Chuna, nagamatikod man. Nagsige og tutok si Chuna ni mo, eh. Mugawas ng ganito, murag aksyon og pangluhod ba? Kaya murag, nabitin siya sa siyang anak, ay ka. Oh, mau ba? Sir, makagugba o magkahurot sa budget, no? Tundo. Ay, balikod ko na sila dito. Chuna, Athena, nabusog ba ka mo sa snacks? Okay kaayo, Bong. Busog. busog mi, sir. Good. So, Chuna, ibili na nimo si Athena. Kay mag-start na siya. Okay, Bong. Sige. Athena, magtidarin ko sa imong trabaho, ha? Kung na kay buwa mahibaw, pangutanag yun. O, nay. Sige, ato na ko, ha? Ihatod ka sa sakinan, Chuna. Salamat. Ihatod pa. Ingon anak gud kay espesyal si nanay ni Bong. Ato na ko, Bong. Ingat ka, Chuna. Muduty na usugod ang akong anak. Palihog taon, ang pingi ang akong anak. Oh, ha? Manghinaot ko. Ayaw ka bala ka? Isipon ko siya nga ako pong anak. Bong. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!